Unya, haluan na tog dayok mga tats. Kani akong dayok mga tats, lamang loob di sa barilis. Mga tats, good morning. Oh, tanawon dalan. Di na makita tungod aning pags-pags mga tats oh. Grabe na nga dalan eh. So natay gyud nga layo nga lugar mga tats, so medyo bukid yun ni mga tats mo nang wala ta karon sa dagat kay gipaadto ta sa atong followers kay tagaan daw ta gulay oy pagkalami. Tugnawan ni lugar mga tats oy. Kung dili kang puyo ba? Kurog-kurog imong luwot. Di halos makita ang balay mga tats tungod sa aso. Grabe kinalingay ng bukid oy. Ato ta sa unahan. Oh, napay nag-jogging oh. Ang kanindot dili mga tats kay pwede ka mag-jogging nga tugnaw kay ang panahon no. So dili jud makadaog ang katugnaw basta mogawas sa imong singot, ambot lang pug kaha kay wa pug ko mo jogging diha, nagmotor man pug ko. Tanawa sa sakyanan mga tats. Di na halos makita. Na, buntag sayo magsuga jud ka dire. Di jud pwede di ka magsuga. Oh. Wala ko na problema ng aso matas kanang pags-pags. Ang giproblemahan ako diya ang dako pwede dili na to makita ining liko na to kung asa dapit nagposting ang dakopay mao na ni ron. Ah, buntag sayo gasuga. Na. Oy. Dapat ka sa tuwa diri. Mao na ni ron. Pagkaabot sa balay mga tats, giluto din ako ang talong nga gihatag sa kuano kay perti pagkatugnawa mga tats. So atong tirada na karon ato na ng pritohon kay perti na pagkagutuman no og perti yung pagkatugnawa sa akong simod. So mao na nga gulay ang gihatag sa akong followers mga tats no kanang talong og dili lang kay kana mga tats, daghan ang klase-klase nga mga gulay kana lang akong gipakita kay perti na jud pagkagutuma og pagkatugnawa mo ng talong lang ako ipakita sa inyo kay ato ng pritohon silbi pritong talong atong tirada karon. Matats, luto na tong talong. Wala tong tirada matats, pritong talong. Unya, haluan na tog dayok matats. Kani akong dayok matats, lamang loob di sa barilis. Kato bitong tinain niya, gitagod-tagod human gibutang dire. O, di ba? Mo ni pinakadabis matats. Imbis tuyo atong ihalo. Grabe tong tugnawa ang lugar to matats oy. Suka tong ihalo para dabis ba. Pero sili ang pinakadaghan ani. Na. Ah, chop na. Ngonya. Kalami. Lami ah. Dili kasi yung niya tatong parat or asom-asom lang, tama lang.